alang sa gigutom o giuhaw. Mateo Kapitulo 5 versikulo 6. Bulahan ang mga gigutom o giuhaw sa katarungan, kay sila pagabusgon. Imuuntang mahuna-hunaan ang daghang mga supply sa grasya ug gahom nga naghulat sa imong pagpangayo. Kadtong gigutom o giuhaw sa pagkamatarong, pagabusgon. Kinahanglang mogamit kita og mas dakong pagtuo sa pagtawag sa Dios alang sa tanang gikinahanglan nga mga panalangin. Ang kusog nga naangkon diha sa pag-ampo ngadto sa Dios, inubanan sa tagsa-tagsa nga paningkamot sa pagbansay sa hunahuna ngadto sa pagkamahuna-hunaon ug pag-atiman, nag-andam sa tawo alang sa inadlaw-adlaw nga mga katungdanan ug nagtipig sa espiritu diha sa kalinaw ubos sa tanan nga mga kahimtang, bisan unsa pa ang pagsulay. Ang mga tentasyon diin kita matag-adlaw naladlad naghimo sa pag-ampo nga usa ka kinahanglanon. Aron kita mabantayan pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo, ang mga tinguha sa hunahuna kinahanglan nga padayon nga mosaka sa hilom nga pag-ampo alang sa tabang, alang sa kahayag, alang sa kusog, alang sa kahibalo. Apan ang paghuna-huna ug pag-ampo dili makapuli sa dapit sa mainiton, matinud-anon nga pag-uswag sa panahon. Ang pagtrabaho ug pag-ampo gikinahanglan sa paghingpit sa Kristohanong kinaiya. Kinahanglan kitang magpuyo sa duha ka pilo nga kinabuhi. Kinabuhi sa hunahuna ug aksyon, sa hilom nga pag-ampo ug kinasingkasing nga buhat. Ang Dios na kinahanglan kanato nga mahimong buhi nga mga sulat nga nailhan ug mabasa sa tanang tawo. Ang kalag nga modangop ngadto sa Dios alang sa iyang kusog, sa iyang suporta, sa iyang gahom, pinaagi sa adlaw-adlaw mainiton nga pag-ampo, makabaton ug halangdon nga mga pangandoy, tin-aw nga mga panabot sa kamatuoran ug katungdanan, halangdon nga katuyuan sa paglihok ug usa ka padayon nga kagutom ug kauhaw sa pagkamatarong. Atong maamguhan ang kahuyang sa katawhan ug tan-awon kun asa napakyas ang tawo sa pagsalig lamang sa iyang kaugalingon. Kita dayon mapuno sa tinguha nga mahimong makiangayon kun unsay gitinguha sa Dios kanato. Putli, halangdon, balaan. Kita pagagutomon ug uhawon sa pagkamatarong ni Kristo. Ang mahimong sama sa Dios mao ang usa ka tinguha sa kalag. Kini ang tinguha nga nipuno sa kasing-kasing ni Enoch. Ug atong mabasa nga siya naglakaw uban sa Dios. Iyang gitun-an ang kinaiya sa Dios ngadto sa usa ka katuyuan. Wala niya gimarkahan ang iyang kaugalingon nga dalan ug gipahimutang ang iyang kaugalingon nga kabubuton. Naningkamot siya sa pagpahiuyon sa iyang kaugalingon sa Diosnon nga pagkasama. Walay katarungan sa pagtalikod o pagkawalay paglaom. Tungod kay ang tanang saad sa langit ng grasya, ihatag ni adtong gigutom o giuhaw sa pagkamatarong. Ang kakusog sa tinguha nga girepresentahan sa kagutom ug kauhaw, maoy usa ka saad nga ang gikaibgan nga supply ihatag.